Una sa tanan, maayong buntag. Good news kaayo mga igsuon ang ebanghelyo karong adlaw. Pagkatayminga sa atong First Friday Mass. Kay diri sa ebanghelyo, ang atong Ginoo naay nakikita, naay nihangyo duha ka tawo nga buta. Gasunod-sunod sila kang Kristo uban sa ilang hangyo nga mamaayo unta sila, makakita unta sila. Ug mautong mga igsuon ang good news kay giayo sila ni Jesus. So God heals. That's the good news gyud. Moayo gyud ang Dios. Pero kini dili ta mamalandong sa God heals because obvious naman gyud na, no? Klaro naman gyud na. Ang atong pamalandungan nganong dili niya ipasaba nga niayo siya. Wala ba mo matingala ana? Di ba dapat unta, no? Isulti, ato ikatag ang good news nga nang ayo ko. Pero nganong dili niya ipasaba? Namang diri unya gipinahan sila ni Jesus sa dili gayud pagsugilon niini kang bisan kinsa. Ngano kaha? Mga igsuon, kay dili gusto ang Ginoo nga ang ilang isabwag about Him mabaw nga description. Kay sigurado si Kristo nga kining duha ka buta ang ipanabi ani nakisakit. Patambal dito, nakisakit. Patambal dito, nakisakit. Patambal dito. Diha ra nga level which Jesus does not like. Because I am more than healing. I am more than that. I am more than just a miracle worker. But kampante si Kristo nga kining duha ka buta pagpanabian ni diha ra nga level about Jesus ang ilang isulti sa mga tao. Mga igsuon, ang atong pag-ila ni Kristo dirira. Pero kung ato gyung tan-awon si Kristo sa iyang pagkasiya, di nato masukod. Unlimited. Munang dili niya ipasaba kay dili ang tinuod nga pagkasiya ug kun unsay iyang style maoy isulti aning duha ka butanga na ayo. Now, gusto mo another example nga dili gyud siya ganahan nga hinawaing gyud ang Ginoo? Kay hinumdum mo atong gipakaon niya ang 5,000 ka tawo. Do you remember that? No, Jesus fed the 5,000 people. Pila ra ganito kapan? 5? Duha ka isda. Napakaon. Imagine napakaon niya 5,000 ka mga tao na pay sobra 12 ka bukag. Grabe ang milagro, no? Na-multiply ang pan, na-multiply ang isda. Milagro, di ba? Milagro. Human ato, wala ba mo kabalo? Nga ang mga tao, gasunod-sunod, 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 asa padulong si Kristo. Nga naman? Di na ta mamalit kung libreng kaon, libreng ayuda. Magsunod-sunod lang ta aning Ginoo, makakaon na ta. Jesus doesn't like that. Diha ra nga level ang inyong pag-ila nako. Diha ra nga level ang inyong pag-ila nako. Mo nang kabalo mo sa gihimo ni Kristo. Nisibat ba siya, niadto siya sa layong dapit na siya ra usa. Naguol kay siya. Nang kaniraman ang inyong level sa pag-ila nako. Nga I am more than that. Una mga igsuon, sige, karon. Nako'y 5 dinhi kabuok na example. Kung
Basin kinira ang level sa atong pag-ila sa Ginoo. Basin parihatas sa mga tao sa iyang panahon nga diri rataman. Tig-ayo, mangayo ko Lord, mangayo ko Lord. Nga na ba ta? Is that how you know God? Muna akong question ha. Is that how you know God? Ingana ba ang imong pag-ilara sa Dios? Kung unsa iyang mahimo sa imong kinabuhi? Kung unsa iyang huna-huna, pangayuonon ra? Pangayuanan? Nakoy 5, number 1. Ang basinaan nato dinhi ang level sa atong pag-ila sa Ginoo kanang Lord, ayaw na ko tagai problema. Aminin. Naasiguro nato dinhi gaampo, Lord, ayaw ko tagai problema. Is that correct? Ingana ra ba nga level ang Dios sa imong pagsabot? Nga igo ra pangayuan nga ayaw ko tagai problema? Ingana ra ba nga level? Mga igsuon, musulti na lang ko diretso, sayop be na. Mabaw ra kaayo ang Dios kung ingon ana ang imong mentality nga Lord, ayaw nako tagai problema. Ingana ba ang Dios mga igsuon? Daraw, tanawon ninyo. Kani-kani. Niikyas ba siya sa problema? Niikyas ba siya sa problema? Wala, di ba? Iyan ang gidawat tanan, di ba? Tanang kulata, laparo, sumbag, hampak, samad, bunog, hukas-hubo, ulaw kaayo, naapay kantsaw, taatanan. Ni shortcut ba siya? Di ba niagi siya ani tanan? Niagi siya ani tanan before siya nabanhao. So it means Jesus is recognizing nga problems they are really here. Munang ayo, it's not in dili na mo yun nahuna sa Dios nga Lord, wala unta koy problema. No, that's wrong. Because Jesus himself acknowledged nga naay problema. So sayop ang atong panguna-una nga Lord, kuhaa, wala na unta ko'y problema. Sayop na. O sa may sakto, bantog ra siguro, daghan ninyo dinhi, mga mangampuay, mga manimbahay, pero muuli nga huy-huy gyapong abaga, stress gyapon, kay posible, I'm sorry ha, at least nabadlong mo, sayop imong content. Posible sayop imong content. Basin ang imong pag-ampo, Lord, wala na unta ko'y sakit, Lord, ayuha, Lord, wala na unta ko'y problema. Ma-stress man ta ana kay human nimong ampo na mandahi problema. Lord, wala unta ko'y sakit, sus pagtindog nimo sakit man imong tuhod, arthritis. Tanawa ra sayo, na-stress ka, di mo nang gikasaba ng Ginoo. Kanang St. Louis nagpamisa sila nako ba review center. Akong giklaro kani nganong nagpamisa man gyud ning mga bataa. Di sa tuyo. Aron nakapasar. So, mahulog nga, ang pagmisa is garantiya nga pasar na yun sila. Akong giklaro, oy, op, before mo bagting, klaroon sa nato ni. Nganong nagpamisa mo? Unanimous, aron makapasar pa der. Ay, di na lang kumumisa. Kaya nga naman, bisang saan natugmisa din bisang saan ninyog tuon, ang realidad sa kalibutan nga naagyoy makapasar na ay mabagsak. Bisan pag summa cum laude ka, nakadaghan akong nailans Vincent mga cum laude, huwag man kapasar sa let dayon. So, ang realidad sa kinabuhi, bisan pag usaon na tugtuon, bisan pag magmisa ta dinhi, naagyud ng possibility nga either makapasar kag mabagsak ka. What if sa atong magmisa, pag human himugti, wa ka kapasar? Di mo ingon ka, piki, malis pa dagtin. Ako na nyo'y gibasol. Wa kay klaro, Lord. Gibasol po di mong Ginoo. Uy, na ako'y kaila. Ni take siya bar, wala siya. Ni take siya bar, samtang ga-review siya, diris di polog, tanang pag-ampo giyag yung gigamit, gisudlan. Magrosaryo siya kada adlaw, musimba siya sa katedral kada adlaw, mukatkat siya sa linabo, kay naamay Station of the Cross diha, kada adlaw na. Kaya para niya, more entries, more chances of winning. Sarog di ko kapasar. So, murag, Lord,
gaampo bi gyud ko ha, pasar na ko ani. Sus ga-expect siya nga makapasar gyud ko. Wa bitaw siya kapasar, hangtod karon wala na mo simba. Taud-taud na ha, that was 2012. Na, because the content is wrong. Unsa dapat? Unsa mag-mind ni Lord when we pray? Lord, muni ang iyampo ha, Lord, sama nimo nga wala ni shortcut, it means Lord na agyoy problema. O iyong knowledge nga there is problem. Lord na agyoy problema. Na ay sakit. Na ay bagsak. Ang ako Lord, di ko mangayo nga mawala ang problema. Kay ma-stress ko Lord. Lord, di ko mangayo nga mawala ang sakit. Because pag human-an ni Lord na ay sakit. Ma-stress ra ko. Lord, di ko magampo nga makapasar ko because whether nagtuon ko wala na ay possibility nga mabagsak po ko or makapasar ko. Ang akong pangayoon, Lord, na sa akong pag-atubang sa problema, makaya nako na. Give me the grace of endurance, Lord. Give me the grace of perseverance, Lord, nga mulahutay ko. Amen. Muna'y ampo, ayaw isuppress nga mawala ang problema. Ma-stress ra ka, I promise. Iingna ang Ginoo, Lord, na ay problema. Ang akong pangayoon, Lord, dili mawala ang problema, kundi makaya nako ang akong problema nga giatubang. Mapasan nako nga igo ra kong muhilak, Lord, that I will not give up. Give me the grace not to give up. Give me the grace, Lord, not to surrender. That is the mind of God. Muna'y gusto niya isang yaw na to. Dili nga, Lord, gai ko, Lord. Mura ba ginata? Gai ko, Lord, karon dayon, apurado. Ingana ba kani? That's another thing. Di na lang ako nahut duning 5. That's number 2. Apurado ta, karon dayon. Mga igsoon, ingana ba una-una sa Dios? Dili. Di ba? God sometimes delays, di ba? Iyang iangan-angan, iyang ilangan-langan kay kung tanaw niya, angay paning ilangan-langan kay di pa kaangay tagaan ana imong gipangayo, di sana niya ihatag. Do you agree? Yes. Because ingana sa kabalo man gud siya, nga kinis June dagpin, kung ako ning ihatag nimo dako ra ning ulog sa muta ni. Mahamugiro ni. Ako sang tugutan ang mga pagsulay nga mohilabot niya aron pag-abot sa tamang panahon, ihatag nako iyang gusto pero buutan ng tawhana. Mamaayo na siya. Humble na, di na galot, di na arrogante. Kay tamang panahon, sa tamang panahon nako ihatag ang iyang gusto. So that is the mind of God. Mo nay gusto niyang isang yaw. Dili nga isang yaw nato nga, ala, pangayo lang dayon, pag-apura. Dilo na yaw, cheap ra kay na nga description about God. Okay? So mga igsuon, sa wala ko ma-assign sa seminaryo, na-assign ko sa St. Vincent's College as chaplain. So na ako yung mga volunteers, mga walay bayad, mga estudyante nga ko, campus ministry volunteers. Kabalo ba mo ang sa akong style pag oath-taking sa officers? Katawanan kayo sa cathedral pag imi nga tao bi ng mga tao, nanimba mga estudyante o teachers. Niingon magud ko, akong gihimuan ba, di ba? Di ba mag-oath-taking man ang Lord, palami-lami istorya. Di ba lami kay tag mga words ana no? Akong lay ako Okay, raise your right hand and repeat after me. I state your name. Will serve the Lord and the campus ministry and the teachers and students of St. Vincent's College with or without snacks, with or without money allowance, with or without appreciation from other people. So help me God. Nakuha ninyo? Because ang tinuod nga pagpangalagad, dili man tong nangalagad ka kinaay kwarta, na snack, na ipakpak, na appreciation. Dili. Ang tinuod nga pagpangalagad, manaay pakpak o wala, bisag ikaw ra usa, do what is good. Serve the Lord with or without snacks. Walay snack, gutom kaayo, padayon sa pagpangalagad because that is real service. Muna'y tinuod nga pagpangalagad. Walay reward. Kundi ikaw mismo ang mihatag sa imong kaugalingon with or without clap from people. That is the mind of God. Pero usahay,
ang atong una-una, parihara sa buta diri sa Ebanghelyo. Gai ko, Lord. Pagdali, Lord. Ayaw na ko tagai problema, Lord. Wala na ako'y sakit, Lord. Mabaw ra kay na. So, assignment, no? Mutapos ko sa wali, pinaagi sa pagpamutana. Kaya ikaw may nakaila sa imong kaugalingon o sa imong relasyon sa Dios. Who is God for you? What is your description? How do you describe God? What is your level of knowledge about God? Unsa imong level sa pagsabot, pag-ila, kung kinsa o unsa gyud ang Dios sa imong kinabuhi? Pangayuanan o katuyong lalong nga level nga Lord, kining mga pagsulay imo ning gitugot aron ako mas malig-on sa akong pagtuo aron dili ko surrender. Kana ba nga level or katong mabaw-mabaw ra? Palihog kog tubag ana. Kay ikaw may nakabalo sa imuhang level of relationship ni Lord.